Okay, good morning. Nako karon sa Island Central, guys. Mao pay paghatod na ko sa usawa. Open na ta sa tong apps, biyahe na ta. Abot-abot ta dire. Abot ang booking dire kadiyo sa Island Central, pero mabante ta sa unahan kay medyo lingaw ni dire dapita, guys. Okay. Kami tara lapu-lapu. Dito sa unahan, bante ta, bante. Dito magstambay dire, guys, kay diring dapita. Hinay, ni diri mingaw ni booking diring dapita. Ato ta sa unahan sa may doon sa City Hall ta magpaabot. Kung ari ta sa Island Central, magta nga Tagala City, di ka kalipot ka booking. Ari ta dali nakaabot-abot, guys. Ay, yung taha ni dali napita kay sa dito sa Island Central. Tara! First booking na to, 167 para Kiet Pardo. Bobo basketball court. Wao na to, diri sa may bangko ay, diri sa may City Hall. So, let's go! Kung wao na nga itong first booking. Agra ma'am. Kiet Pardo, ma'am, no? Sorry, ma'am. Okay. Okay, salamat. 70. 170 ang lihatag.